Hello mga Vans, kumusta? Mga untaon, saan lang iba? Ari na to, sana. Hindi makita. Mga untaon ninyo mga bay. Kusudan bulad ng sigarilyo. Pero mamahaw ta ninyo. Ha? Pag kuan niya, tinidor ya. Kuan, luwag aning. Ang pambansang ulam ng mga OFW. Ang. Kadagana, magtinidor ya. May isa. Sarang bulan. Pikas. Ato tawin naman ginagawa mo. Tara oh. Basta yan. Mani ma. Ato tama. Kana. Kini? Kana puti. Kana blue. Kana ay puti nga stripe. Blue. Kana imong gawiran o green di ay. Lugar mo kaya? Ako ang pansit. Oh, noodles. Ilas pa nagikan. Tawilan. Ilas pa nagikan. May man. Aba eh. Nagsuka. Nagsuka. Isuka oh. Isasawa niya. Gatitong gamay. Ang bibi ako yung huwad. Ay, napatis siya. Ayaw na. Yung magsuka ra. Nagsuka mga bayo. Gika mo. Ikan o balamban. Alam ba? Tang ato ya. Saan na ba? Ngaom. Ngaom. Lang nga. Man. Noodles, parisag buwan agay. Kulob ang usang kakaldiro. Mauni sudan nga inato. Inato. Dili dinato, inato ba? Brigada, eskwela na ugma pohon. Kuya, naligo na mo sa'yo ka, magpa-enroll ka. Brigada, eskwela, og enrollment ang mapuhon, mga bayan. Pizza 20 sa bulan sa Mayo. Ting eskwela na, mga bata. Ang eskwela mo tarong. Kay mora na ang bulawan nga mong ikabilin kaninyo. Di magpabadlong sa eskwelahan. Mag-eskwela nga magmatinud-anon. Ha, kuya? Dili magbinugoy sa eskwelahan. Maminaw sa maestra.
Ang di maminaw og ginikanan dili ta maminaw og maestra. Pero naay uban nga mas maminaw pa sa maestra kaysa ginikanan nga naman na. Nga mas buotan man hinuon dito sa maestra kaysa ginikanan. Mas pugihan man sa maestra kaysa sa ginikanan nga naman na kuya. Kay Bot. dito tagaan mo grado nya diri sa balay wa mo'y grado ana ba? Ano? Mas magbinutan pag gani mo sa balay Binutan kaysa sa balay. eskwelahan. Binutan sa balay. Kaya may balon. Magbinutan sa balay kay naay balon kapag mo gisaligan. Paano mas mga tago siya. Balon tag 5 adlaw ha. Say nangarol pa ta karon. Lutuan na tamog pamahaw paniud to balon. Last snack. Nya mangay ba mo balon? Dire dire. Buta rin ito sukar. Buta, magana mo ba? Di katong baldi dito nga blo mo ibalhin sa planggana katoy gamiton. Pambali na bro na harap. Balhin sa ato a planggana. Ano na be? Dala sa atong baldi diri nga to yung gibit-bit kina patay ibutang. Dapat magbinuotan usa sa balay. Ayha sa eskwelahan. Kaya man mo diha. No kuya. Kapoy masigig badlong kay tiguwang naman mo. Ang ato day mga planggana hain. Toasted. Ito stainless ba? Ito stainless. Tuwang. Agad ko mas balik sa stainless. Baso. Ang eskwela gyud mo karon. Kay inyong ginikanan naning kamot, naning tiil, naning hawak usahay kay hangak ra kaayo. Og paning kamot para ninyo. Nya di mo magtarog eskwela, magmahay mo mudako na mo. Nganong wa mo nagtarog eskwela? Ngano man ni kuya lawog lagi. Salamat kuya dyan sa ako. Ang sa to imong ingon kuya nganong mga yuog 50? Ang sa? Ano ka? Sa imong gahapon? Gapon. Yung ka nga, saan man imong 50? Ay. Isa unta? Magay ko 50. Mm. Sa mo naman kuminta. Oh, Maglison mo yung pangitag 30. 20 naman noon. gayon. Ay, Diyos oh. Yung 5. Pagpadong na 5. Matagay sa 50. Ang saan man imong 40? Hindi so kita pangayog 30. 20 na hinoon. Di ay jiso, uling 5. 5 ra di. Sige, napadong 5. Kaduha man kamo sa kay kuya. 14 plus 14, 28 imo plite. Sa city ra. City, tapos city. Duha man kakasakay, paingon dito. Ito di ang bike ko. Magbike man, di ko ganahan magbike. Dapat ay sakyanan. Daplin jay. Ano pa? Agi daplit. Namay agyanan si Daplin good. Taka. Di lagi ko. Bahagi ang bike na dyan. Mawala ra pong bike diha oh. Hoy, Sakyan good to ba?
Kasi sa imong gusto, mag-hike ka? Kalas nagplite. Palit kag bike, piting mahala. Pliti na lang. Ilaray pliti, city ra niya. Ang bike kay 3,000 na. Nga, nagplite, kada adlaw. Oh, okay ra kay city ra man. Kada adlaw mo nakikita. Balak na. Ari sa Pilipinas, mga bay, kung mag-google ang dugtag lang, makita nimo ang sweldo sa abroad. Kuban pa nimo imong mga bandi og mga uyab sa kinabuhi. Mga uyab. Dalan sito. Mga lagi man si babadlong, wala ba sweldo? Swela mo tarong kay nig trabaho na mo. Kaya pa ninyo silduhan. Pero depende gyapon na ninyo kung matag mo di sa inyong ginikanan. Pero ayaw jud mo kalimot og lingi sa inyong ginikanan. Sa pagpaningkamot sa inyong ginikanan. Ikaw, kasi dyan. Sige, kaon-kaon. Sunog man ang kanon. Sala na sa galong ako. Sa galong na gani, ikaw pa? Na, si mama di. Yung sobrahan man nag-in-in good. May pakumulong ang mama. May pakuha, hilaw-hilaw. Mama, dukot-dukot. Hindi ilaw lata. Pero luto ko, dili hilaw. Uy, lahi, iso-so mo ko ato noodles. Kung gano'n ito, Higupan sa baw kuya, ibutang mo sa yung plato tanan. gamay kayo ang kutsara niya. Dagan ko masunod sa bawang. Kung ilang yung tubig, wala, may puling mineral. Nagit ako sabi. Hindi ko ganabugnaw, kaya ambis niya, inom mo sa Sa payo sa ba? Gusto lang ko magpasalamat pag-usab no, ay hana ko tapuson ning akong sugilanon. Gusto lang ko magpasalamat pag-usab sa ako ang mga silent sponsors. Labi na to pag-agto na ako sa Cebu, sa Davao, sa Lastra family. Salamat kayo sa inyong pagdawat ka na ko. I miss you all. Salamat kayo sa Biko. Nga namian kayo sa Kakawa. Salamat kayo sa mga namit na ko sa Davao. Super daghan kayo mo. Salamat kayo. Wala pa na ako na-post ang ato ang mga budak no. Kasi na ako na-post. Basic kayo kong kigol mga bayan kay buntag. Diri mag-asikaso ko sa amuang gamay payag, mga rinse, mga laba, magluto. O bisan unsa pang mga lalang mananap ng buhatonon. Kay nagkahapon na ako duty from 4 p.m. to 10 to 11 p.m. sa Cordoba, sa Roro mga bay. Na anak ko'y trabaho dito no mahapon. So buntag dari ko sa balay namo sa hapon duty na po ko dito. Dayon mangumpra pa kog ibaligya sa ilang papa mabuntag. Makadlawon, ako'y mangumpra sa ibaligya niya makadlawon. Tinikap mamaligya na po siya timpura. So busy kay mga kalaki na mo diri no among kinabuhi. Busy kay sa pagpanginabuhi. Kay kinahanglan nga naay kwarta nga musulod sa balay kay kada adlaw ang kwarta na nadyoy mudagan. Di ra ba mudagan kay
O mulakaw ang kwarta kay mudagan jud dali ra kaayo. Gastuhan. So mao na nga kinahanglan maning kamot maning tiil para naapoy musod. So basta mabuhi ra gyud ta diri kung maning kamot lang gyud di ta magtinapuan. Sapatos pa lang kwarta. Ang dagan mo ka. Maka sports shoes ang kwarta dali kay mudagan. Dayon, unsa pa to? Daghan kayong salamat ninyong tanan sa inyong kanunayon nga pag atang gihapon sa akong malakaw sa kinabuhi. Giapyog ko karon mga bay mo na akong tingog na mura kong nag-concert no. Gihubak ko tungod sa singot init kay sa Pilipinas. So mo to maughan og singot niya dayon maligo. So na ang resulta. Unya ako gani tiil nagsugod ni atong kuan ba. Unsa ito nga gaisano didto? Giatuan na to. Gaisano buhon. Gaisano dito sa Minglanilya. Dool singan. Naay katong before mi nilarga sa paingog Davao. Naay kuan dito kana mga nagmassage ba. Katong Ay, kato. ang katong di kuryente bitaw nga massage mga bay. Ganda tong US. Nya gibira ko nila kay libre ko na ang massage so ako pod nga adi kayo sa massage no so ni go ko. Katong di kuryente kay anak nila sa akong tiil sa akong kuan anak-anak. Sus pagkahuman mga bay nang hupo ko sugod ato gamay diferensya manghupo na akong tiil. Mubot ko na unsa. Layo, dugay ato pala. Wa pa ko nagpa-check up. Sige lang pangupong ako tiil. Siguro sa tiil. Sige, tindog ana. Tapos kay tinindugan. Tinindugay, binaklayay. Ano siguro ba? Alam ko na. Ay, nako. Naningil akong lawas. Tungod aning kuan. Kugi. Maningil jud ang lawas. Ingay ang lawas pahuwain po din taon inday. Naunsa naman kadi kuya? Rap magtaro eskwela biha. Rap. Eskwela og tarong. Kay maora na ang butong nga kung ikabili nimo. Pwede nimo lugiton pag abot sa panahon. Butong pa na karon, abot sa panahon, may mo naman siyang lubi, may mong kupras. Yung bagol. Imong bagol, puros na kwarta. Ay, yung bagol. Ano? Kamot jud Ano? ha. Yung bagol. 5 ra ang adlaw balon. Duol kay eskwelahan. 2 ra ka tikang. Kung saya ambiya. Katikang. Wala ko diri. Kubalon sa una ra pag 25 centavos ang adlaw. Dako na yung palit to. Di oy, Napamantay sukli. pagisukli. So mo to mga bay no. Ambot kung naunsa ko. Mahadlo po ko magpa-check up, mahadlo ko kung sa resulta. Huh? So bahala na. Kulang na ni sa haplas mapanuhot. Hello kay Marilyn Pelsi. HOy, mag-announcement na ko mga bayan. Ayan ako tapuson yung maong sugilanon. Gusto lang ako magpasalamat sa akong na-meet gahapon sa Cordoba. Kung sa akong mga na-meet pa niya itong naging adlaw sa pangita duli mga listahan di aya. Aw, tungod. Okay? Kang Milona Bosmion, hello ni mo bay. Kang Marilyn Oy. Sa kanang Oy family, hello niyo tanan. Kang Michelle Charosa, hello. Kang Miralona Saberon, hello niyo bay. Kang Ligaya Dico. Gikan dia sa Kugon, Cordoba. Kang Anita Kabahog, kang Jocelyn Kabahog. Hello ninyo diha kang Maymando. Og sa imong loved ones and families. Hello ninyong tanan. Magkakaon ko mo. Og maora ni hello na lang ninyong tanan. Happy birthday sa tanan nag-birthday karong adlaw. Ginaot nga tagan pa kamo daghan pang katuigan sa inyong kinabuhi. Og daghan salamat ug dinhi na lang kukutob og panghugas na kuya. Bye bye.